Ang mga Israelita, gitawag sila sa daang tugon og mga stiff-necked people, mga gahig ulo nga mga tao. Gimahal sila sa Ginoo, apan sige lang gyud sad sila pakasa. Ang Ginoo mo'y nagpakao nila, mao'y nagbuntog silang mga kaaway, sige sad silang sunod sa mga practices, mga idolatries sa ilang mga kaaway. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo ning ingon siya, ako'y nagpakaon, ako'y nagmatuto sa Israel, ako'y nagsigig hungit nila, pero sila, wa mo ilan ako, nga ako mao'y nagpakaon nila, ako'y nag-amuma nila. Kung kamo, inyong anak, kamo mga ginikanang ni adinhi, bisag kamong mga nagtrabaho, kamo mao'y breadwinner sa inyong pamilya, kamo'y siging hatag og suporta, pero di yun ka ilhon nga sakop kas pamilya. Ang kwarta ra gid nimo mo ilang pangayoon, unsa imong bation? Malipay ka o masuko? Masuko. Uy, tubag mo eh. Magool. Siyaro, di mo mubati, ana. Kamo maginikana, sige mo hatag sa inyong anak, pa-eskwelahon pa, pero adto magsigig kuyog adto mga adik, adto magsigig kuyog ana mga standby. Nya bisag kung saan nimog sulti, singhagan ra ka, nya anha magsig pangayo nimog kwarta. Unsa may imong bation ginikanan? Malipay ka, masuko? Masuko. Suko eh. Mao na ugwa gid tay kasing-kasing nga samas kasing-kasing sa Ginoo, agipatay na ninyo eh. Pero ang Ginoo nag-ingon sad siya diri, kay ako Dios man og dili tao, ang balaan uban kaninyo, dili ako muanha kaninyo diha sa kasilag. Di siya muduol nato uban sa kasilag. O kinsa may miduol nato? Ang Dios, ang ikaduhang persona sa Dios nga si Jesus. Unsa may iyang gipakita? Dili ang kasilag, kung dili ang gugmang way sukod. Bisayunan ka ato, may mantong sa una, katong Old Testament, nga gihisgutan sa first reading, kay nagsupak-supak raman sila sa Ginoo. Kanig yung pag-abot sa atong ebanghelyo, gilansang yun ang Ginoo sa krus. Gibugal-bugalan pag yun, gilansang pag yun. Nya bisag patay na, gidugsak pag yung kilid sa bangkaw. Si Maria diha, gatanaw, diha siya, kaya diha tiilan sa krus. Kamong mga inahan, o kamong amahan nga niya dinhi, ang inyong anak, ilansang sa krus inyong silingan karon, iguli ninyo. Masuko ka dili? Buangon ka. Simba ka diri, abot ito, masuko. Ayaw lagi duol nila uban sa kasilag. No, nainindot kayo nga gituman gina ni Hesus, kiniingon man ang Ginoo diri sa Old Testament, bisan pag-ingon ani mo, di kumuduol ninyo uban sa kasilag. Gituman gyud ni duol si Hesus nato, nagpakatao siya, mao man iyang ekspresyon sa pagduol, nagpakatao siya sama nato, o gipuy-an gid niya ang gugma. Ana, mao tong ikulata siya, dugsak pang iyang kilid bisag patay na, wa gyud mo, wa mo kilat, wa maigos kilat tong pilaragoy pagpakanaog og kilat ato, patay tong mga tawhana. Ngano man, kay ang Ginoo wa gyud masilag sa atong kabuang, sa atong pagkabadlungon, sa atong siging balik-balik nga mga sala, nga mangumpisal karon, di pa gani ka distansya pila ka adlaw, tuan na ni balik na sad. Na gani uban, kumpisal og buntag, pagkahapon ni balik na sad ang sa. No? Mangumpisal ta kay primerong Biyernes ron. Unya dito gapuyo-puyo. Way kasal. Pero tahod ko no hay Ginoo, ay Sacred Heart ra baron, nimbata kay First Friday. Uli, tinukangay, way kasal. Siging pangawat,
dihas panudlanan sa gobyerno o kaha sa simbahan o sa kumpanya. Ya, mo simba. Ay noon, mo donate sa noon. Lipay lang sa may mga pare. Basta mo donate, bahala. Nagkinawat na nimo. Oy, di malipay ang ginawa na. Sayod ang ginawa. Sa di yun ko malipay, kung inyo kong hatagan sa inyong kinawat. Pero ang pare, di man ni Ginoo, basta mahurot lang niya ito sa lahat, okay kayo. Onya, unsa may unsa may mensahis Ginoo nga ang iyang kasing-kasing sa ako nang gikingon kaganiha, gugma ra ginaa sa kasing-kasing sa Ginoo ug sa kasing-kasing ni Maria. Mao bitaw nang naatay debosyon sa Alliance of Two Hearts. Ang sud sa ilang kasing-kasing ba, pulos ra gyud gugma. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, pasudla ang Espiritu Santo sa inyong kasing-kasing. Kay siya sa una, nagsigim siya gukod ni Kristo o sa mga sumusunod ni Kristo. Iyang gipasulod ang Espiritu Santo siyang kasing-kasing, nasayra niya unsa kuno kalapad, unsa kahabog, unsa kadako ang gugmas Ginoo para nato. Minsan di man na matugkad, kay di man gini mo matugkad sa hingpit, pero at least makasabot lang untata, unsa kadako, unsa kalapad, unsa kadili, conditional ang gugma ni Kristo. Nga naman, ug makasabot na ta, mauna na atong praktison. Nga nabita mga senior citizen karon, dugay biya kay silang nakasabot unsa kanindot ang cellphone. Kana mga senior ba? Dugay kay na sila nakasabot ana kay ilang nasabtan so una katumang telepono nga naihigot, wire. Ako mo sad ako. Unsa ba nang ana-ana? Unsa ba nang tulpok-tulpok? Unsa ba na ana? Pagkakataon na mo TikTok pang mga senior. Sa dihang nakasabot na ba mao day ni? Ana. Kato bitaw akong keypad nga gamay kayo ba nga cellphone. Sige kog ana pertig yung gagmayas litra mo na ni samot yung kadaot akong mata. Sige gingon ning ako mga kuyog dire kanay sila si Ternara. Pader ilisin lagi na imong cellphone kana bang kuan ba? Kato bang kana bang dako ba? Ana pyud ako di ko lagi ana. Siya ilisi lagi astan sayon na jud kayo. Karon nakasabot nako unsa kasayon? Adi na ko balik atong keypad. Nya kamo nakasabot mo unsa kadako unsa kalapad ang gugma sa Dios para nimo. Lingian na imong tupad. Ina nakasabot ka? Nakasabot ka? Ingna. Og nakasabot lang gid ta unsa may unang mahitabo, ganahan tang mosunod sa iyang pamaagis paghigugma. Ang ato sang kasing-kasing mabag-o sad. Kanunay kang mahinumdom giunsa ka paghigugmas Ginoo, mao sad na imong ipasa ngadto sa imong isig ka tawo. Ikakita nimo sa imong bana nga nangabit, moingon sad ka, ako sad bitaw sa akong pagpakasala, mura man sa kog nangabit sa yawa, nya gimahal magyapon ko sa Ginoo. Dili lang ni nako sad kasaban akong bana, ako lang yapon ni higugmaon. Nya gikulata man kasi imong bana, kay mo magiday na basta mangabit, mamunog mo nag-asawa, di gikulata na ka. Saman buwagan dili. Sige. O ang imong kasing-kasing liwat na gis Ginoo ka, kulata ra man kang Hesus gani gilansang gid sa cross. Ako lang gining dawaton. Di lagom kay kagnaong kadadlaw. Pero ang imong kasing-kasing gasidlak sa gugma. Ano? Ansaan sakto? Nya ganahan mo ana. Ang bang gwapo kay kag kasing-kasing, pero imong naong lata. Hindi ko lata. Lobo imong ipon, nangagisi imong kilay, kay iparok mong kausay sa mungbong, sa semento, makuyapan ka. Pero, ang imong kasing-kasing, limpyo kayo, wa gyoy sala. Ganahan mo, Hoy, panubag mo.
O mo na una, mo ginay una, sige juga gunahona paglimpyos kasing-kasing. Sunod, ang pagkamanggihatagon, manghatag yun ka. Di jud ka kapugong ana. Muna si Jesus, manggihatagon kayo, patay na gud siya. Gidugsak iyang kilid. Pagdugsak siyang kilid, ning agas ang dugo og tubig. Nya unsa man ang dugo og tubig nga iagas siyang kilid? Sa ato karong simbahan, sa atong doktrina, ang gitudlo sa atong simbahan, mauna siya ang pito ka sakramento. Kana ba? Kana baptism, nga rikutob. Oh. Mao dito iyang gihatag ang final nga grasya. Nganong final nga grasya man na? Kay kanang pito ka sakramento, kada nato dawat ana, maliwat dayon ta ni Kristo, mahimo dayon tang Kristo. Sunan ka, gidugsak pagid iyang kilid, bisag patay na, ning hatag pagyod. Kamo, wa na mo'y gikaon, mudonate pa mo, dinhi simbahan. Nasunog imong balay, unya mudonate lang gyapon ka. Kaya napakay sobrang kwartang kinintos para sa atong slot sa titawagan ng slot, St. Vincent's Healing Strength. Tag 500 niya nakuan man na sunog man imong balay, donate lang yapon ka. Saman mo donate ka dili. Sige, ito ba? 500. Naabitaw roy nakuan kanabang nakubid sila ba? Tibuok yun pamilya, pero gaplano na siyang modonate. Nya, nakubid man sila, na-positive yun. Pader, iampo mi pader. Kay, nakubid mi. Unsa ganito'y Gcash ni mo pader? Ako din gisulti. Nya, pag sulti na ako, ingon din siya nga, modonate mi pader. Pero di amiros quarantine. Ana, ang usagay na ako, ang akong mama, na guwang-guwang na, iampo lang nato pader nga makasustenir tuaron siya sa ICU. O nya, donate siya duha ka slot. St. Vincent's Healing Strength. Balig 1,000. Ako galingo-lingo ko naku ako'y makubid, di ko mo donate Pero siya donate lang yapon. Unsa man ang klasyas kasing-kasing? Diyos nun na kasing-kasing. Pero kaning atong tawhanong kasing-kasing, kusog ay mingon, nganong siguroon anak ko sila, di ako'y panginahanglan. Ana da yun. Nya kamoron, unsa may nas niyong kasing-kasing? Diyos nun o tawhanon? Lingian na yung tupad na tawhanon kag kasing-kasing o Diyos nun? Lingian. Nya musanong gani, iyan gani nga, Diyos nun ko nakadonate na ka. So, wag mo ganun may bugas. Tawhanon na tawhanon, klaro kayo. Mao na, depende na nato. Kanang inyong mga silingan, way bugas. Muhatag mo. Bisag usa na lang kahakop, ngadto nila. O ipautang yun. Kay kita na ba, ultimong 100, ipautang pag yun. Itunol na lang na 50 pesos, itunol na lang na. Inka ako pa dir, wa man sa gani ko'y hapit bugas. Nya mutunol pa ko dito. Arang-arang na lang ka, kaya nagpakay malungag karong hapon. Hangtod abot gabi Kanagin sila, karong orasa, wag gilungag. I-share ng imo, para duha na mo nga, paniod to rakutob. Ini kagabi isigla mong aper dai na kay nalungag sa wa na gyud sa hurot bitaw nga ako sad sa nganong nahurot man sa katud ang gikaon nimo ganiya mao man to para panihapon man unta to sa halano kanais god nimo sige dai magdungan tag kamatay ana adto na mo magkita sa langit oy dili ang Ginoo kun atong sundon ang iyang kasing-kasing ang pagkamanggihatagon ug pagkamahigugmaon iyang piluon pagbuo nato ang iyang grasya kay wa lagi sukod hilabihan kalapad hilabihan kadako hilabihan kahabog ang grasya sa Ginoo nga iyang gipaagi pinaagi ni Kristo mo na di gyud ka magmahay nang mangita ka og baha sa grasya diha sa imong kasing-kasing himuan ng balaan mo baha ginang grasya di gyud nimo mapugnan kami bitang mga pare nagmeeting mi ba ingnan day mi atong anhing Cardinal Vidal
Kadungog mo siya daghan kayo mga pari nga gi-accuse nga hingwarta ana niya ang share ba nga to sa ekonomos gagmay kayo ingon des kardinal kamo mga daw isog namuha na gud siya dire dito ko sloyo naglingkod kay bago pa man ko to pari sige sa komedya dito mga pari uban baga doko-doko siya ipapriso your eminence ipapriso kontuwa lang ba kanang sana komedya lang ba pero kardinal dito namuha na in taon ang naong kay ngano kunong dili lagi muhatag sa kuan kanang sakto gyud nga share usahay man ko kasing-kasing kanang mamugos gyud ba kana bang nang ako gini ya dia say kausa gamiting mi kana recollection ang among speaker may kay mo storya anang Church of the Poor. Kinahanglan poor kita na. Isa ditong usab. Padre, nindot kay nimong pagka-explain ang Church of the Poor. Kitang pari mo embrace kita og poverty. Pero sa tinud-an lang padre no, kung magpari lang kita, di gyud kalikayan, madato kita. Kaya nga naman, ang kolekta, di gyud kuno masagang, pati yung daganang kolekta. Nindog na tayo.